Dominic, siya dito paso. Bart, ya, Bart. San? Another bihag. Another bihag. San, okay, San. Ya, San. San, galing beer, San. San, beer, San. San. Galing beer. Oh, na, okay na. Daw na. Mar. Wah. Yang restoran. Restoran Solo man. Loh, yo. Loh, kuyo ni. Kuyo ya sa upload. Pak. Right. Liara. Ete. Oh. Nasan? Sayaw ko dong. Nasan? Wala Pearson. Wala the doors. Wala the doors. Ina. Ina, ngay tay gridor ko. Sulti na mo na. Sulti dia. Video na. Sa ngay tay gridor sa kaon dai kay nagsara ko mo kuan mo. Ay, ina. Ay, subok. Ano bang?